Sipangan te tape sa iyo e ka ngai te aka na te mete na kona nun te bure. Te meu na kona nun na nakantani nga te atua. Te mete na kona nun te bure. Te meu na kona nun na nakantani nga te atua. Ai pupoto a iyo mena na reta pauro na kon te kare sa yon dom. Te makoro a yo no a tiki puto wala na kon te pui meau. Na wari ki te aka ni ki ipuakan na ipukini. Ao sinaka nga iei. Sinabure na kona be payao nga ni maisi iei te akoi. Sinapon naki. Ngairai ka sa sen mete na kon te bure ni ki itanna. Sinairaan na ni mga mea kariki iei no kiria. Kamaki at airang ngairai ka si papisito akin ano ni Kristo Yesu. Pa si papisito akin na pa na kona no ni mete na. Nangaya taon na kinangayan te papisito akin ako nanon te mete. Panayero ni Kristo ang kaya kauta kin may buwa ko yan natin ni maakan te tama. Ako ngayon na pa. Sinanako na ko inanon te meo na tangkay. Pagkisirikira kin, kasito wanakin na ngayon ni katutungan ni mete na. Hawayaro na. Sinarikira kin, kasito wanakin na ngayon ni katutungan ni mga usina. Pasatay, pa itaura kin takay banga ki omatara ni kaway na ngayon. Payongan ni kami ang nakitira pa tayo pure. Pasinaki mga tururimin te bure. Pani emete. Ay karoy ro kini kanakuha ki mente bure. Nang kanasimete me Kristo. Hasta ko pasina mga meuna pa mga iya. Ang kaysa ta Kristo payaki mga mete. Ang kaya kauta ki may buwa ko iya mate. Yaki mga maka te mete yon. Pangki mete. O sito wana mete na ibukin te bure. Nang kaya meu. Ay kapenia meu na ibukin te ato. Wayaro minat. Kam na to ba kampuni mete na konte bure ni kitan. Na kam kapeni meu mi ibukin te ato. Inanon Kristo Yesu. Nangayatay ka uwi ate bure inanon dapat niya ikanamit. Nungoy raw na yakay papa. At ayangan te bure ba yung dapat niya. Patapunin pa yung tabapa ka ni kaway. Nakamangan te ato ang kami. Pa ayaro yay ka meu may buwa ko yan natin. Apa yung dapat niya. Patapunin pa yung teroy rin na konte ato. Pa naki uwi ate bure yomi. Pakamaki na yan te tuwa. Pakamena yan te akoy. Koi ka yan te aka te ato ay ibukira. Nte ngay na iyo. Naroon na itak. Si pangara. Te mete na ko nanon te bure. Te meu. Na ko nanon na nakanta ni nga te ato. Kiboy ko anuwa na konuwa akangay te akay. Pasatahay. Pa itawra kin takay ba nga kiyomatara ni kaway na ngaya. Payaw nga ni kamewa kitira pa tayo bure. Pasinaki mga tururimuin te bure. Pani mete. Ay karoy ruwa kin kanakuha ki men te bure. Kung nasimete me Kristo. Hasta ko basta na mga mew na pa. Na ngaya. Debo ngayon na yaron na niyo tante kasi sinuwari-wari. Anti wiki apanin. O sinatapin nora ya yaro no pauro ni kapara-pararon tauneki. Ay stapin nora yang kay nanon te meu. Tauneki nga. Imerenan te roiroi. O te buwaka ka. O imerenan tayo ni kakukurein te meu yang kay. Ni kaputa waki mataya ni kakukurein ni meu te atua. Adi iyang. E kay dira pauro basidia intay na kung tutuko at te meu e pure. Kaya na po numurupa intay na kung akong naroran data kin na te atua. Erang ini kakawak yun, katuru-turuwak. Masipon dia ini kaki. O ni kita na temeu, wala sipon taniya iyay. Kay apon wasiran tayo na kung akong temet. Pasangan ko niya temeu, wala po, ariron teatwa. Amay sa ikasan taraya, pakit nga ni meu ya meu ya kay. Nasa ni kakwawa pa, ito ay mentok ya yaw kuki. Away ya kakay. Poniya ite pa yayanoria pa ebuan na ni meuya ang kay. O na meki na teka pa ka metitoara ang kaya kaya te pa yan. Amay sa ikasan na ida kinakon te meu no ni meki. Aya ka kwawa ba te pa yere buari. Pon no ni meki nan te atua.
o ni mekinan te atua. E po nagi sianga te meu e po. Na e po ni kautana pa matan te menna, mani ka kipi e meu na kon ne roiroi, anta maro ariki. Ipo ki nei. O apo nora ri ai nang kande, ni kita na rea santani iei. Anu aki, ina non ni mekinan te atua. Sipondi ai, ntaina konun koukora asina meu iei. A te atua, ianga te meu ni kou. Ko tauroi nung koukora te atua mendo ni mekinan si ngaia. Ndana yo ai tau pau. Kamaki ataira ngaira ka sipabe sito aki nanon Kristo. Pasipabe sito aki na pa nanon ni metena. Nangaya istaw na ki mangayan te pabe sito aki nanon temet. Panayoro ni Kristo ang kaya kauta ki may buwa ko iya natin ni maakan titama. Ang ngaira na pa. Sinanakona ko inanon temeo na pangkay. Ananon na yo. Pangkana ko ay rin na Kristo. Inanon upahay ni kapene. Oto kim tayo na ko. Teka itangaki. Nan teka itangaki. Ay rin yan na pasagisi ka kururawan ni pabisito am. Na ipon di kinapapatitay. Ari ko tauroyay ni pabisito aki na ko nanon temet. Nanon tetaya ka pabisito ka tepo aki. Siriya yung tepo na ko. Kendin na ko inanon temet. Na kakwawa. Pai imetoto yang wan na iyo. Engang ke pon na iyo to kinikawaira ni kapene. Aoy ni metona. Ibukin ang kisipondawan din na ko yay. Sirawan te akina ki pasamet. Engang na no pauro. Iponi katiri-tiri pa iriya yung tauroi te sauni meki. Ni nanon temet. Ang kanaro na pa na tauroi na kontibitaki. Apo ni karawa yang waron ni astepe ni meu yang kay. Ngana pa ay kapon po taya ni ka meu na ki mataya. Ang ay rasipon yang o yan na pari ay ni meu. Ngana pa ay kariya ni ka meu na ki mataya papon na kiri ay patarabuwa ka. Ang ay ras siya ngoya pa na tim na to ni kawakina ki mani ko sutak. Yang ate kay pangakin kan. Akia aw, pasilipay tau na kinay kay. Silipay na una ni matay ya may rura. Ang kay silipay. Asipon daw na pangkanya na konta kay pangati. O wabibit tayo kinaya merang ini matoto akakay. Teka mua. Kotauroy ni kaki ayo. Kotauroy ni kamang namatan. Teka ididipay. Kotauroy ni kaki. Kotauroy ni kamang namatan. Te pangao mata tun te kaya nga to atirawan ni puno no tena no rieta kati ni meu ay kaburi ay kabu buaka ko tauroy ni kagi ay kay mayrom ko tauroy ni kameu na imataya ipuno ko wa ko ripay ay kay na ipuno ko wa na pe ko te meto anda wa ni kana ko imeni meu ko taray pai kay mo ngaroim ko te meto ani kawakin payay po nga na yo, kakabakiyan ako yung detaytawan na matawanan. Narom, oni ka team na mata. Na, apon diya yung taon na kimatan na ikay. Ariyay siringati. Ariyay ni mati. Pamantemati. Anang itapeng kanan no sila ke temeu, po. Mantekay bangaki. O taon. Ni katapoy na. Kati na aruwaro ni katani ay kaabubuwa ka, ay kaapure. Ay kabubuwa ka na nanon teto. O nayay. O ninang itapin na sinako tapiran temeu. Eka kukuray. Temeu po. Temeu po. Irikin tayo na kung kanay siya nikita na kiyarong ko. Pag nayo ay ang atakay bang akintay na ko. Nakuyakan na tauroy ni meu. Yay. Nayaron na rekanta ni ngayon atakay bang akin. Panakagigigay takay bang akintaon. Agapay ning ko. Amen na sinako matemeu po. Awayang at kay nga kinanon temeu po. Punto to kani kay. Tilini Korea. O titauroy. Titauroy yun ni kati ni meu ay kaabubuwak. Kiti to kani kay yun ni kati ni meu ay kaabubuwak. Tilini Korea na ko ni karawan ni makuri ay kariyay.
Ai kapuroi mena non te atua. O te tauroi taina ko na konta ian sipanga na vevete. Na mio ko yo ko na tauroi ni karoi. Ibukin na nakanta ni nga te atua. E na mo mene kanga te kaipangaki. E pon sima me. Kana ame una na ko te akanaro makatei makenkoa. Ako a tauroi kai naruri ko. Na ko ne apu. E apu un taina ko. Puri ngai aeri kinte iai te kaipangaki te tangira. Ayo ari yore ini kapene kati memeu naru aro makenkoa. Ani kairu ko bachama tana tangka yana pai tinini koria te tauroi o te tokane ka intai nako. Ponnai ka yanuan na wana pai te kaipangaki. Ayana kaipangaki ara ue. Awa tauroi ni pai pai ya kana karia ya te kaipangaki. Paro ya ni pape sito wa ni kaira ki mantemet. Ani karinaki. Nako na nun te meu. Epo. Sarana yon tayo na kung nayeron na nataya ka bauro. Pamakan te kaipangaki. Makan te kaipangaki ni ko na ni kairi ko na konuran. O kinahan na ikakupon liya ini kamyaw na imatay yan manikitan. Pakuangan na sila ke patyama tayo po. Kaya yo makan te kaipangaki. Ano na. Tuwari na pa ite kaipangaki. Ponsi nga yaroi te sa papisito ira ni kuau. Pon na yo wari, ekuni na Petro, ni kinaya yarawe. Eta ko na ko ni Yesu, ndeta yari, ebubusi yay ba nang tapokak. Ndeta yari tapoki yay waya na rei te ue. Te ue, sagi si weu, mapeu, awa tunap. Irong tam na ina. Ari maka, o kariya ya pa na papisito ikon tayo no. Payangan tayo na tuwa nurahin tangiran na, kanikarawan na nun siya tuway na nun ni meom. Ntayin ako. Ani puongin ako. Temete, nako na nun tebure. Temeo, nako na nun na nakanta ni nga siya tuwa. Nimuanan na narungo-rungo bauron, timakoro ayo. Oy kakawin ako. Sinakangayay. Sinaburan ako na babayangan ni kamay takiyay ti ako'y. Ane bukin na sa ako wakiyay basangan ni kamay taaro na ni buri. Ni ngabong. Ni karoy pa ikabubuak. Sak. Sariyay ni mo na tinewe po. Timete. Nako na nun tebure. Timeo nako na nun na nakanta ni nga. Tiyato.